nadungog karon. Ang pasumbingay nga atong nadungog gitawag kining parable of the talents. Ang pasumbingay kabahin sa mga talento. Kung makadugay tagpulong nga talento, murag ang mosulod sa atong huna-huna ang atong mga abilidad, ang atong mga kakayahan, the gifts that the Lord has given us. Pero sa pasumbingay, ang talento actually is a weight. Mura ba og timbangan? For example, makisugot gani kag 1 talent panahon sa atong Ginoong Hesukristo, equivalent nito 52.8 kilograms. So, makasabutan, no? Kung 52.8 kilograms ang equivalent sa panahon sa New Testament, sa sugod sa New Testament, mo ni ang bili sa usa ka talento. So, dili ni mura og tsinsilyo, kung maghisgot talent, mura og ka ng coins, no? Maghisgot coins nga inana, ibulsa. Dili. Dako, di ay ni mo na nga considerable value. Na dako po da ini siya o bili ang kada usa ni ini. So, makasabot ha, nga sa pagbiya ni atong agalon, iyahang gikabilin, iyang gibilin ang iyahang mga bahandi base sa kakayahan sa iyahang mga sulugoon. Ang usa, iyang gihatagan og 5 talents. So kung 5 talents times 52.8 kilograms, dako na kayo, no? Dako na kayo na nga negosyo. So 5 talents, ang usa gitagaag 2 talents, kunya ang usa 1 talent. Now, katong gitagaan og 5, iyang nga gi-invest, iyang ginegosyo og nakaginansya kinig lain pa nga 5 ka mga talento. Ug ang katong duha, gitagaag duha, biginansya pod og laing duha. Pero katong gitagaag usa ka talento, iyang gilubong ang usa ka talento nga gihatag niya. Nganuman, ang iyang explanation nga mahadlok siya sa iyang agalon. So, ang iyang gihimo, iyang gilubong. So, pagbalik sa iyang agalon, nangayo og husay, nangayo og kwenta, wala siya ikapakita gawas sa usara ka talento nga gibilin kaniya. Ug tungod niini, nasuko pod ang iyang agalon. Unya, ang usa nga gihatag kaniya, miingon gani ang Ginoo, katong daghan, those who have been given much will be given more. Mas daghan pa gani ihatag kanila apan katong wala. Bisan gani ka naggamay nga nabilin niya, kuhaon pa gikan kaniya. So mao ni mga igsuon, ang atong pasumbingay, nagpahinumdum ka nato ang gitagaan tag mga gasa, mga talento, mga bendisyon sa Ginoo. Ang Ginoo mangita pod og unsay bunga, nangita po sa bunga sa iyang gihatag. Kunya sa kaulahian, adunay paghukom. Hugmanta kung giyon sa nato pagpatubo, kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato, uban sa mga talento, mga kakayahan, mga oportunidad nga iyang gihatag kanato. Dili ta mahadlok. Katong tao nga iyang gilubong ang usa ka talento, wala mo tubo ang gibilin kaniya, kay nahadlok man siya. Buti pasabot niini nga dili maayo ang iyang relasyon sa iyang agalon. Wala siya pagsalig sa iyang agalon. So dili maayo ang iyang relasyon tungod niini, nahadlok siya, mingon gani siya sa iyang agalon, pagbalik na sa iyang agalon, ngano man nga usara man ngano wala am ni mamunga. Ang explanation sa katugyatagag usa ka talento, ikaw magud Ginoo, mahadlok magugkunimo kay may pagkatig-a ka nga pagkatao, unya mag-ani ka sa wala nimo ipugas, unya maghipos ka sa mga wala nimo igalab. You gather where you did not winnow.
manghipos ka ang dili. Wala nimo galaba. Busa ang akong gihimo, akong gitago ang usa ka talento sa ilalom sa yuta. So kahadlok, kada dayong kahadlok mga igsuon, makapapugong kini kanato sa ato nga pagtubo, paglambo sa kinabuhi. Magmaayo unta ang atong relasyon sa Ginoo, pinasikad sa maayong pag-ila sa Ginoo. Kay kung maayo ang atong pag-ila sa Ginoo, nan maayo ang atong relasyon kaniya. Dili ta mahadlok. Kumusta man ang ato nga relasyon sa Ginoo? Kay kung anaa ta sa maglunang ta sa sala, natural gyud ta nga mahadlok gyud ta, no? Pero kung naningkamot pud ta, sadig ta nga ang Ginoo maayo og maluluyon. Iya mang gipaila ang iyang kaugalingon kanato sa Exodus chapter 34 verse 6. Mingon gud siya kang Moises, nagpaila siya kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Mingon siya nga siya usa ka Ginoo nga maluluyon o madumo, hinay nga masuko o puno sa paghigugma o kabatinud-anon. A God who is merciful and gracious, slow to anger, abounding in steadfast love and faithfulness. Mao ni ang atong Ginoo, maluluyon, malumo, hinay nga masuko, puno sa pagmahal o kamatinud-anon. Ingon unta niya na ang atong pag-ila sa atong Ginoo, dili lamang Ginoo nga nagpunish or a punishing God. Muna nga, importante po sa mga ginikanan sa inyong pagtudlo sa inyong mga anak nga atong itudlo kanila ang usa ka Ginoo nga maayo o maluluyon para dili sila mahadlokon o dili sila layo sa Ginoo. O dinhing tumura, baka tunota kita pinaagi sa pasumbingay aning upat ka prinsipyo sa pagka piniyalan. Kato sila, mga piniyalan naman to sila. Unsa man ang upat ka prinsipyo nga angay natong hinumduman, isip mga piniyalan sa mga gasa sa Ginoo kanato. Number 1, magmapasalamaton ta. Let us be grateful. Atong ilhon ang mga gasa nga gihatag kanato sa Ginoo. Unya, magpapasalamaton ta kay ang kamapasalamaton ra ba magbukas og dugang pa nga mga gasa alang kanato. Ang pultahan o ang bintana sa ubang pa mga gasa maabri alang kanato. So let us be grateful. Dili ta unta ingrato sa mga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Ikaduha, ato pud ni siya nga patubuon. Mo man punto sa ebanghelyo karon, ato ta kini nga patubuon, palambuon. Dili lang nato ilubong ang atong mga gasa, ang atong mga talento. O ikatulo, kay mitubo man og bilambo ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato, na magmanggihatagon ta. Let us be generous. Samara nga daghan ang gihatag sa Ginoo kanato, unta magmanggihatagon kita. Let us be generous, especially to the poor, kato mga nagkinahanglan. Unya, ikaupat, kinahanglang andam ta sa paghukom. Kaya ando na magyuda ay paghukom. Ang pagbalik sa tag-iya, sa mga talento, ang pagbalik sa agalon, buti pasapot ni Anto, nga adunay husay nga moabot. So mangutanag yun ang tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya sa atong mga talento, kung giunsa nato ang mga gasa nga iyang gihatag kanato. So number 1, atong balikon, let us be grateful. Magmapasalamaton kita sa mga gasa sa Ginoo, ato kining patubuon o palambuon. Unya, ang mga bunga sa ato mga talento nga ato gipatubo, gipalambo, unta, ato gamiton sa pagtabang sa uban. Dili lamang atong hakpon along sa atong kaugalingon. It is meant to be shared, especially to the poor. Ato kining
hinumduman kay aduna rabay husay nga moabot. Ug dining tungura kay World Day of the Poor man karon, pahinumdum kini kanato nga ayaw in town talikdi ang mga kabus. Do not take your eyes off the poor. Muna pahinumdum sa atong Santo Papa kanato. Importante kay kanato ni sa Pilipinas, ilabi na nga matud pa sa statistics, matud pa sa Okta Research o sa ka-survey research company. Dito sa ato sa Pilipinas, 50% of Filipino families consider themselves poor. So asa man taan eh? 50% kuno of Filipino families say that they are poor. So daghan gyud talabangan o daghan tag angay nga ipakaambit sa uban. Apan nining atong bisan pagkabusta atong hinumduman pod ang itudlo sa simbahan, kay simbahan man ta usa man ta kita kalawas diha ni Kristo. The church of the poor, we are called the church of the poor. A church of the poor is a church where nobody is so poor that he or she cannot give. A church of the poor is a church where nobody is so poor that he or she cannot give.